Sulod sa 63 katuig na, ang RMN nahimong kabahin sa kinabuhi sa mga Pilipino. Ang RMN nagpabilig na naguna sa paghatod sa mga kasaligang mga balita, sa mga nagakahitabo sa atong palibot, o sa paghatag sa patas nga analisis ug opinyon sa mga socio-economic o socio-political issues sa atong nasod. Ang RMN dili nimo ikalimot nga kauban gayud sa pagtubo ug paglambo sa atong nasod ug katilingban. Kinsa ba sa miaging henerasyon ang wa maminaw o pamilyar sa mga makalingaw nga drama sa RMN? Hangtod karon, ang RMN nagpabiling tipik sa pag-umot o paglambok sa atong katilingban. Ako mipabot ang akong pagsaludo sa RMN sa ilang kontribusyon sa atong nasod. Congratulations ug happy 63rd anniversary RMN.